Usa ka pamilya nga taga Dinagat Islands ang miduol sa atong programa busa sa atong operation tabang atong gitubag ang ilang gamay na hangyo. Let us watch this. Sobrang hirap po dito. Akala nila hindi ka nahihirapan kasi tumatawa ka. Nakikipagkwentuhan ka pero ang totoo grabe nakalisod. Kaya nun mo kasi para sa mga anak na maliliit pa. Sa tabang sa mga opisyal o tanod sa Barangay 176, Bagong Silang, Caloocan City, atong natultulan sa Bisaya Gyud Team ang gipuy-an sa pamilya ni Jinky Kapugan Escope. Tubong Dinagat Islands, sa edad na 14, gipili niini ang iyang pamilya aron muuban sa iyang trato kaniadto aron ikyasan ang iyang pait na giagyan. Milabay ang usa ka dekada, kauban ang tulo ka mga gagmayng mga anak ug ang imbana nga usa ka construction worker sa Batangas, nakipuyo sila Jinky sa bangketang balay sa ilang paryente. Naghanap pa kami ng kunhain kami maka-jackpot ng swerte. Kung dinhi ba o dito aba sa lugar ng Siargao o sa Dinagat. Kaya nagpunta kami dito, nagkari kami din, nagbakasakali kami na makakuan, maayos yung trabaho. Pag-ambit pa ni Jinky, gisultihan na sila sa tag-iya na sa umaabot na Marso, ilang ipaayo ang balay na ilang gipuyan nga gikabalakan nila kung unsa na ang ilang kapuyan. Wala man si mulaong na pahawaon na basta nagsinyas ra siya na kailangan ng magkuan kay para may jay kabalhin ang dajon kay ipaayos na ang bayay. Pero inday lamang kunhain kami manghanap na sad nan bayay. Kaya naman halos diri maupahan. Daon man pero mahal sab ni man alang magkuanrakan kami, mag-uparakan kami, di na lang kami mangaon. Siyempre kailangan mo din budgetin yung sahod nakakarampot para sa para sa mga bata, para sa utang, para sa ganito, sa bahay. Sobrang hirap po dito. Akala nila hindi ka nahihirapan kasi tumatawa ka. Nakikipagkwentuhan ka pero ang totoo grabe nakalisod. Kaya nun mo kasi para sa mga anak na maliliit pa. Kaya bisan gamay ra ang sahod, paigo-igoon ra basta makakaon ra ang mga anak. Mura jay importante basta jay mahuyan, jay matulugan. Okay na ako daw. Okay na ako sa ganun. Kung mahatagan lamang sila og higayon, gusto na lang sa pamilya ni Jinky na mubalik sa probinsya tungod sa kalisod silang kinabuhi sa Manila ug para na pod iyang mapatambalan ang iyang sakit sa tutoy. Tungod niini, nadesisyonan ni Jinky na mangayo og tabang sa Bisaya Gyud. Sa pagkakaron, unhan lang sa natog hatagan ang iyang pamilya og pagkaon, gatas ug diaper aron makuha-kuhaan ang iyang hunaon-naon. Salamat sa Bisaya Gyud, may proud ako na Bisaya ako. May t-shirt kaming Bisaya Gyud. Salamat Karajaw sa Ijo Tabang.